Morning! Day 2 dito sa Colorado. We're driving to Englewood, Colorado. Kaya na lang special guest karon. Among atoon bito among amiga nga si Clutchy. Wa mi nagkita for 9 years. Madam ha, diri sa Amerika di mi magkita next. So, atangi ang among mga adventures for today. New car? New car, right? So nag-abang mi og kuan, nag-rent mi og kanang van kay di man mi maigo. Kay naman mi other guest na may motor na mo diri sa Colorado. So mo na siya, nagkamig dako. Starting siguro. Lain lang sa ang papas do ha. A few moments later. Hello! Uy, eleksyon na mas Pilipinas na may. Hello! Wala mo special guest. Uy, hi sa mga viewers. Uy, hello mga viewers. Uy, nagkita na gid mi sa akong amiga nga si Clutchy after 9 years. So, muli among tour guide karon kay kuan man kanang taga Colorado naman ni siya since 2013 kit no. Kono. So, nagkaila mi sa kuan ex-employer became friends, then me co-workers became friends. So, asa man ta padong ronday? Padong ta sa kuan US Airforce Academy. US Airforce Academy. At nila among mga kuan karon mga lakaw. So, ara among kapitan sa tubangan. Iyahang kuan. Sige tawagan na kuan co-pilot. Uy, kaway dyan, uy. Hi. Hi! Hi, ma'am! Kuan, mga less than an hour drive lang pa dong sa kuan, US Airforce Academy. Mo to among first stop for today. So, atangi, update lang taon niya, igmaabot namin nga to, okay? Bye-bye! Hello everyone! Kami sa US Airforce Academy sa Colorado, sa Colorado Springs. May makita nato ang mga display sa mga airplanes, mga jet fighters. Nasa din nato makita ang mga parachuting. Colorado Springs, usa na siya sa tourist attraction diri sa Colorado. Nagsaon sa mga turista sa lain-lain.
Hello. So nami karon diri sa tapos dyan? Sa Garden of the Gods. Garden of the Gods, kung asa na to makita ang mga rock formation o sa pambos dyan diri. Rock formations. like colors. Like colors, like pink, like May red o guban pa. Basta mga unique siya nga mga rock formation niya, which is amo i-explore karon og ipakita sa inyo ang mga scenery. So kuyo gimi para ma-share na mo sa inyo ang mga experience mo dire. So kita-kita ta later. Alright. Nice. Okay, hello. Welcome sa kuan amo ang vlog. So naataron sa Gardens of the Gods. Garden of the Gods. Garden of the Gods. Murag milagruhan maning mga bato diri kay kuyaw kay mga porma. Si Luchi amo aning tour guide diri kay taga diri. Lumad naman is kuan ron Colorado. Taga Cebu ni Klotchi. Taga syudad ni diha sa Cebu. Katuwa ya diri taga bukid na siya. Welcome sa mong bukid. Okay. Sure kay bukid eh. Nala, see you later. Okay. Slide niya may paubos. What's up guys? So nami karon diri sa Sesame Street. Ang Siamese. Nami sa Siamese twins nga rock formation diri sa Spring Hills, Colorado. Part gyapon ni siya sa Garden of the Gods nga state park or ambot state park man Klotchi. Oh, state park. Nindot kay diri ang view oy, as you can see oh. Oh, di ba? Nice kayo, relaxing kayo. Yeah, unique kay ang mga rock formation ba ngayang colors. Mao siya usa sa pinakasikat nga tourist spot destination diri sa Colorado. Kaning Garden of the Gods. So, kung naamoy plano mo ari Colorado, bisita mo diri sa Garden of the Gods. So, kita miglain nga tourist nga spot na pod para i-share sa inyo ang view. So, kita-kita ta later. Bye. Welcome Sa to Natagaw sa Amerika. Nalatagaw mga utok ko. So naami sa kining lugar oy, BreckenRidge Trail. Kay among pangitaon si Kuan, paring Izak. We're gonna find a troll man. Yes. Izak the Troll. Sige, pag natagaw mo. Maglatagaw sa Miki, kailangan pa ni gamayng hike. Mapasubo ka diri sa Colorado, oy di ka pwede magkuan. Tapol-tapol kay kailangan man mag-hike para maabot sa kuan. Sa mga destinasyon nga naay nindot nga view. Saan sa sige yo diha. Kita gyud nato nga bugnaw ni nga tita kay snow pa.
Uy, sa man itong special guest, sa man tingog-tingog. Uy, mas jer ka mo nagadaron. Uy, Siya, kaya abangan ang susunod na kabanata sa amo ang lakaw. Sa amo paglapagaw. nahala. Nana, did you see Isaac already? Wala. Itong kuwan mo, lion si Isaac. Worth ba yun sa atong lakaw? Dara si Isaac. Yeah, kamay mo ika, tiri pa ng Isaac. Red laps ba na to? Red laps ba? Grabe nga ni diri sa Colorado guys, ang wind ba nagdag blade no? Walis ang akong wait oh, namuwa oh, saman-samaran. Nacho mga red laps ay. Mapaksit sa kabugnaw bitaw. Hi guys, so ano to? Manamig pa picture dire. Diana ni naman mong friend dire si singan ko. Si Isaac. Saan? So, play. Hello, so nami karon diri sa Dillon, Colorado. Kaning Dillon, Colorado kay sikat na siya for skiing. So katong mga hilig og mga skis sa tibuok kalibutan, labi diri sa States kay nagsaon ni diri during winter kaning area. Yeah, kaning spot nga among giarean karon kay nindot kini siya og view for kanang sunset viewing. Sa mo likod unya makita po nato diha sa likod nako ang Rocky Mountains. So kanang puti mag-snow na siya all year round. So, that's all folks. Yeah, see you later. 1 hour later. Hey guys, so mabay pag-abot na mo gikan sa travel sa Colorado Springs. Luto sa mi og kaldereta ka manok. Diri guys, ikabot gikan sa biyahe-biyahe. Dili pa maka-relax diretso. Magluto pa usa. Oh. Ha? Anim ning life diri. Wa man tay laing tigluto para nato. Naol na buwak para Mother's Day. Nakruk man eh. Oh, nakumbuwak. May special guest to. Kauna. May pagtakang. So after sa Garden of the Gods, mato kami og Royal Gorge. Unya, nautda naman may oras. Noto nga diretso na may uli. Pero sige lang kay ugba na pod i-explore na mo ang other area sa Colorado which is ang Estes. So atagin ninyo ang amoang sunod nga video para makita ano sad mo sa amoang experience diri, ma-share na mo sa inyo. So, auto siya.